Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang kinaunhan nga ni sangtop sa akong hunahuna human mabasa ang atong ebanghelyo karon mao ang actress nga si Cheripay Picache. Mas naila siguro ninyo nga si Marites, inahan ni Tanggol. Sa tinuod nga kinabuhi, naidalaygon kaayo nga iyang gibuhat nga daw lisod tuuhan. Apan tuo ta ini kay dili jud ni fake news. Tinuod jud ni ang iyang gibuhat. Sa dihang gipatay ang iyang inahan sa usa ka kawatan, ilabihang kasakit ang nabati ni Cheripay. Apan sa paglabay sa panahon, nakakaplag siya og kaisog nga dili lang hustisya ang pangitaon kundi puy-an usab ang pagpasaylo. Iyang gibisita mismo sa prisuhan ang nipatay sa iyang inahan og nagatubangay sila nga adunay tinuod nga pagbati sa gugma og pagpangayo og pasaylo. Mind-blowing, no? Kini nga journey makita nato sa dokumentaryo nga giuluhan og Radical Love. Lantawan na ninyo ang documentary mismo nga Radical Love naghulagway unsaon pag-usab sa kasakit ngadto sa kalinaw pinaagi sa grasya sa pagpamati sa Espiritu Santo. Ang iyang kasinatian nagpahinumdom nga ang pasaylo dili lang gyud usa ka pulong kundi usa ka buhat nga makahimo og milagro sa kinabuhi sa tao. Sa atong ebanghelyo karon, gisulti ni Jesus ang usa sa labing lisod apan labing tinuod nga pagtulun-an sa Kristyanismo. Love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who curse you. Pray for those who mistreat you. Luke 6:27-28. Higugmaa ang inyong mga kaaway. Buhata ang maayo sa nagadumot kaninyo. Panalangini ang nagapanunglo kaninyo ug iampo ninyo ang nagadaot kaninyo. Akong usbon ha, higugmaa ang inyong mga kaaway. Buhata ang maayo sa nagadumot kaninyo. Panalangini ang nagapanunglo kaninyo ug iampo ninyo ang nagadaot kaninyo. Kini dili iyano kay ang natural nga batasan sa tao mao man gyud ang pagpanimalos. Apan si Jesus nagpakita sa usa ka bag-o nga kultura. Ang kultura sa gugma nga walay sukod, ang gugma nga walay kondisyon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga timailhan sa Kristiyano mao ang gugma nga labaw pa sa ordinaryo. Ang pagbalos o gugma sa kalagot, ang paghatag bisan walay bayad, ug ang pag-ampo bisan para sa imong mga kontra, mao ang radikal nga tawag ni Jesus. Karong panahona, makita nato nga daghan sa atoa nga naghambin og woundedness. Woundedness sa pamilya, woundedness sa trabaho, woundedness sa komunidad. Ang kasagaran nga tinguha mao ang hustisya og balos. Apan ang Kristohanon nga gugma dili lang sa hustisya. Kini mulabaw pa sa hustisya pinaagi sa kaluoy og pagpasaylo. Ang pasaylo wala nagpasabot nga wala nay sala ang tao. Apan nagpasabot kini nga dili nato tugutan nga ang kasakit maoy mugapos sa atong kasing-kasing. Giingon ni Saint John Paul II, forgiveness is the restoration of freedom to oneself. It is the key held in our own hand to our prison cell. Ang pagpasaylo mao ang pagpahiuli sa kagawasan sa kaugalingon. Mao kini ang Yahweh nga anaa sa atong kamot aron ablihan ang atong kaugalingong selda. Kini nagpasabot nga kung kita dili mo pasaylo, kita mismo ang mapriso sa kasakit ug kasuko. Apan kung kita mo pasaylo, atong gibuksan ang pultahan sa grasya ug kalinaw sa kasing-kasing. Busa ang pagbuyo sa gugma ni Kristo nagpasabot nga dili lang kita mangayo og hustisya kundi mubuhat og butang nga mas labaw pa. Ang paghatag og gugma bisan sa mga dili angay niini. Kini mao ang marka
sa usa ka tinud-anay nga Kristohanon. Ang tinuod nga timailhan sa Kristiyano mao ang gugma nga labaw pa sa ordinaryo. Ikaduhang punto, ang gugma nga labaw pa sa ordinaryo magdalasad og nag-awas-awas nga grasya diha kanimo. Si Jesus miingon, "Give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over will be poured into your lap." Luke 6:38. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag kaninyo, madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod, ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahagkom. Mas ganahan ko sa tinagawg, siksik, liglig, umaapaw. Pasabot nga ang gugma sa Dios dili limitado ug ang atong pagpanghatag ug pagpasaylo magbunga usab og daghang panalangin nga labaw pa sa atong gilauman. Ang gugma nga walay limit mao ang tinubdan sa kalinaw sa pamilya, sa komunidad ug sa atong kaugalingon. Pananglitan, kung ang bana ug ang asawa magpasaylo ay malig-on ang panag-uban. Pero kung permi maglinuparay ang plato, ang away mas mudako. Kung ang komunidad magtinabangay imbis magdumtanay, ang tanan mulambo. Ang gugma nga labaw pa sa ordinaryo magdalasad og nag-awas-awas nga grasya diha kanimo. Story time. Hinumdum mo September 11, 2001. Asa man mo aning panahona. Niadtong September 11, 2001, nahitabo ang pagbomba sa Twin Towers didto sa Amerika. Libuan ang nangamatay taon atong panahona. One of the saddest parts in the history, not only of the United States of America, but also in the history of humanity. Libuan ang nangamatay ni adtong pagpamumbaha. Fast forward karon. Sa atong panahon, ang gira sa Gaza nagpadayon. Diin libuan na ka mga inosente, apil ang mga kabataan ang nangawala. Ang kasakit sa kalibutan, mao gihapon ang kasakit sa katawhan sa Dios. Busa gihagit ta nga dili lamang magtan-aw kundi magampo alang sa kalinaw. Ang gugma nga walay sukod ug ang pagpasaylo mao ra jud ang tinuod nga tambal sa mga samad sa atong kasaysayan. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato nga ipakita ang gugma bisan sa mga dili angay ug magpasaylo bisan pa sa pinakasakit nga butang nga nabuhat kanato. Lisod kini sa tao. Lisod jud pait. Lisod tunlon. Lisod buhaton apan mahimo kini pinaagi sa grasya sa Dios. Busa atong himuon nga parte sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ang pag-ampo alang sa kalinaw. Pagpanghatag pud aning kalinawa bisan ginagmay o pagpangadji alang sa atong mga kontra. Sa ingon kita mahimong tinuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.